Mintras ta magtahi guys, magkalipot tag istorya ba, kinibunga lang po ni sa kong huna-huna ba, agi paglingaw ninyo. Nato istorya guys ba, parte ni Juan o ni Pedro. Kini si Pedro, si Juan guys, mananagat ni. Sa ilang pagpanagat dito sa laod, nakitaan nila ang taong kalayo nga naglupad nitugdong diha sa kilid sa pangpang. Naintriga ang duha guys, kay ang maong taong kalayo nagdala og usang sako. Muna naintriga sila guys, ilang gipanid-an ang maong tao hangtod nga ilang nakita sa duha nila ka mata nga pagsulti sa tao og abri la kumbra ang bato nga pultahan na abli guys. Mo tong ilang gitimanaan guys, ug unsa tong punga abri la kumbra sa topa ni abri ang bato nga pultahan. Unya sawa madugay nigawa sa ang taong kalayo nilupad. Bog asa pa dong. Nya mao tong duha ka mananagat guys nisod na. Kay nakamao naman sa punga abri la kumbra. Pag ingog abri la kumbra ni nisulod na sila. Dito sa sud guys nakita nila ang daghang kaayong mga sako nga kanang tapok-tapok ba gapel-pel nga sako. Mo tong ilang giabrihan guys ug unsay gisulod adto. Pag abli nila kay mga buwawan man. So buwawan no, nakurat sila guys. Mao to nga ilang gi nangaha sila kuha, tagsa-tagsa sila kasako. Ya karon nanggawas sila. Ya paggawas nila guys, nakita man nila ang kanang tao nga kalayo nga libo ilang ulo kay sa man mga tanas tao santil mo baka ni mo to nang nisod nitago sila guys. Unya ana guys kay nigawas na pud ang maong tao karon ang sila dinas pultahan kay nidali po sila gawas kay masig makita na sila wa man sila kahinungdon sa punga maabli ang pultahan. Diya mao to nang niingon si Pedro, Juan unsa ra guting pong Juan sa kuan kanang punga mo abli ning pultahan sa ba nalimot man ko ikaw kun Juan Pedro murag kuan tuwan ani anarawan abri sira ana wa man mo abli sira jadi wag sira abri wa man pod maabli na naglibog na sila nagtuan na lagi ning ato alaging kahakog tanawa ra apat na nagat rata ja ingon ka og atong panid-an tanawa ni karon mamatay ta ni Juan sa kuan kanang kagutom aning sud sa langob kilangob banda ito na karon niyon si Pedro ako kuno be yes si kuan abrehe ko payog abrehe ko ka mang gihapon ana basta gahilak lagi sila in town to ana nagbinasulay na ag duha ka higala mao to guys nga sa tantong hunahuna nila nahinundom ra sila ang pulo nga makaabli sa pultahan ang abri la kumbra. Pag ingog abri la kumbra na abli man ang pultahan, pag abli sa pultahan dali sila dali sila hugdagan guys. Mo ni gawas sila karon kay paggawas nila kay mao naman po'y pagbalik sa taong kalayo
mo tong natarantar ag duha guys. Mo tong nanakay sila sa kayan. Nya kay sakayan ra man di makina. Mo tong pagsakay nilang duha sa sakayan. Ana karon kay buhag-buksan. Gatubang sila pabugsay guys kay paspas lagi kay naana nilupad na kanang ang tag-iya sa mga gold. Nilupad na, nipadong na nila. Karong gawa man na sila motulin kay gatubang na sila bugsay. Di yung gatubang man tahuan og kanang pamugsay di gatakilid pud sila di ana kay gitakilid man pug usa di. Basta ka aray nga jung muuta tong ilahang kaagi. Ja mao to nang kadugayan guys tungod sa kalisan ni ang bakyod sila. Ilang gibiyaan ang ilahang kuan kanang sinakong gold ilang gibiyaan. Mao to nga ang taong kalayo wa na lang mubukod nila. Gipamunit na lang ang katong mga sako gilupad gida dito sa pangpang. Unya maayo ka to guys nga di diretso lamang sila og adto itong langob diang ilang pamilya wa way kalibutan. Ug unsa ilang dangatan dito sa langob guys? Unsa may mo report sa asawa sa mga anak. So dili gid maayo ito ilang gibuhat nga mangilabot sila sa butang nga dili ilaha. Mao na guys nga kani bunga ra kung hunahuna nakuhaan po ninyo og mga mayong pagtulunan nga ang butang dili ato dili gid nato angay nga hilabtan. Labi pa kung mabuhis ang atong kinabuhi. So mara to guys. Hinaat nga nalingaw mo sa akong istorya. Naningkamot ko guys nga karong adlaw wa ko maglakaw-lakaw niara ko dire pero baka tampo gyapon ko kalingawan para ninyo. So pasayloan ko guys kung naa koy mga lapses ha. Kay nun anak man na kay mga baguhan pa. So bye-bye guys. Mayong adlaw. Bye-bye.